Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, Iko live diri sa nag-live ko diri sa kuan. Ito og cave nga kalsada guys. Hapit na gyud mahuman. Ako lang hangyo sa taga Matalom, magkahiyo sa kita alang sa kalambuan sa atong lungsod. Okay? Magtinabang nga dito Matalom nun aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Mao na ni kuan sa kalsada padung sa Hitoog Cave. Sa katong ganahan mo soroy sa Hitoog, hapit na gyud ni mahuman ang iyang kuan. Pwede na tang maligo o kuan. Manginahang na tag health certificate aron makaligo tas mga turismo diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Mao na ni guys ang kalsada sa padung sa Hitoog Cave. Hangyo lang nako ninyo Matalom nun ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio. Ato din lang tabangan guys para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, maato ta sa tarpaulin guys. Nindot na ni guys og mahumana gyud. Puli mahumana mas nindot na ta. Daghan na tang masuruyan para sa kuan. Okay guys. Mao ni